Hello, mayong hapon. Nasad ta diri kay magama tagpuan. Ang gamog tungtunga nagsantos ba. Ang butang sa kwarto. Muna ni. Santo Niño. Gusto na ako. Kay Niño mako. Ganong Niño. Baby Jesus. Excuse me, sir. I have to sing some for a special dance. Bonito! Bonito! Abuela, can we have this special dance? Of course, my sweet boys. How does little niño get bonito? Cuando yo debí crecer, Yan na. Sukdan. Itong iuli sa buwan man.
Nalubat na, nalubat. Kung i-charge. I-charge niya kay Juan. Cordless mo gano'n. Nalubat talaga. Charge na. Charge na. Kahit lang. Hindi ko man usa-usa na. So, atong tiwas na rin kuhan. Yeah. Itong pa Baby Jesus ang debusyo sa Santo Niño. Señor Santo Niño. Okay na. Salamat.